you guys. Mayong buntag sa inyong tanan niya guys. For this video guys. Kasi kanil kayo guys oh. Buko guys. Kung amigo guys. Matalik na kaibigan. Silingan na lang muna dyan guys. Kuha sa panahon ron guys eh. Kalangitan ba? Sino yung kalangitan guys? Nino kayo wala kayo sakyanan ba? Kayo sakyanan nangagi ba? Wala kayo sakyanan nangagi. Nino. Wala kayo sakyanan nangagi guys oh. Hindi kayo Nino kayo. Bakit lagi masarap dito siya? Bukit na ito, no? Ayun, hindi yung bukit na ngayon. Ligo na po tayo rin guys. Buntag ba? Kuha na po tayo. Kondisyon na po tayo. Kondisyon. Ligo tayo. Ligo tayo rin. Pagtaod. Silang dudong kalau bahasa bukit lah. Silang dudong ba? Bisa. Dudong. Enjoy. Wala man. Apa bukit wala dah. Na dia. Kuas lamok eh. Wala di sana subida karon dito. Apa bukit ba? Sorry bukit. Dia sorry nang bukiraw kan. Babaw. Tuk tahu kalau ngayon kan kerja ako. May binangay. Makatangay niya ba? Yung hanong na daw. Yung hanong na daw nga. Ngayon may nako. Nagyagi o. Ngayon ba? Kira o. Ngayon din. May binangay o. Diyan ba? Ako tidak. Kika ko kong balay niya. O. Kika balay. Ano ka na ba? Kira. Diyan mi. Yung pinakahabong ng bukid. Diyan mi. Yung lagi. Kita on. Terus ke pulang. Mulai dire. Kita kong balay gini dire o. Kita. Hey guys. Thank you for watching guys.